and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gikan sa ilang Emily, gikuha ni Rafi ang suon niyang barkada nga mao si Kim. Gisugin lang ni Rafi si Kim bahin sa ang lakaw pagpakisulti kang Emily nga mao sa gihapon uga ang tinagdanini kaniya. Samtang napadayon ang pagmaniho ni Rafi, mo yan nakita si Michael nga murag nakainom kini. Tawga mo bang barkada, ha? Sige boss. Kinida. Okay kayo. Kim, Parts. kana ba? Siya na, Nung sa ka? si Michael Reyes. Siya na milabang sa dan. Ug murag na kainom. Liksi! Liksi, Parts! Liksi! Way tao diya! Liksi! Paglabang yung! Paglabang! Salamat, sir. Salamat. Gusto ka sa nila na. Adik gitu nga tumatawa na. Salamat kay sir. Kinom day ka. Kung wala pa ko kabantay nga, doon sa kanyang umabot, delikado na ka. Sigurado yung anak kantaro. Usbon ko ang magpasalamat, sir. Kainom bitaw ko. Ay, pa rin na sa inyo dong. Kinom ka na eh. O di ba, pahuway ko na hangtong mahusan ka. Dali. Ilantay na ako daw. Pahuway ko na, dali. Sige, sir. Paway lang muna ako. Dali. Higop na kami, ron. Huwas-huwasan ka. Inspirado dahil ka sa imong girlfriend, ha, Night? Kung kaya di pa siya gusto magminyo mo. Maunta ni gisabutan na mo, sir. Magpagkasal, human magkatapos yung pagtuon. Nausap ba ng iyang hukom? Manabaho una ekonomi. Agigbao siya na gasto sa akong magidikanan. Para na ko dong may gusto ba siya. Kung di mo klaan nga ikahimangod, ikaguol. Mahuna-hunaon siya, Mike. Buutan ang imong girlfriend. Buotan ko, sir. Pero, naiubos lang yun ko. Ang imong siyang sabton. Niday ko niya. Ginikanan sa kuko. Ug usa na sa among mga pangandoy nga maginikanan. Makauna-una ang among mga anak. Pagtabang sa ilang mga ginikanan. Human sila pagtuon. Ug di na nimo angi kay ubos daw, Mike. Bitaw, sir. Gusto ka. Gusto ka maglay kape? Pagkutaw ko. Okay na ko, sir. Salamat. Sorry kayo nakahasol ko. O dagag yung salamat ni mo, sir. Kiluwas ko ni mo. Huwag ko katima ang split number at itong inasakyan na. I-report ang tata sa mga animal dag ko. I-report to police. Siguro ko mga adik to. O sila pagtuunan ko, sir. Sige, sir. Oy, pauli lang ha. Pag-taxi na lang. At tangog taxi. Ako na, sir. Salamat. Sige, mate. Amping gido. Ayaw nag-inom. Karoon lang ko kainom, sir. Ay, taxi ah. Taxi. Sinya sana kami. Salamat kay sir. Yeah. Wapat nga ni siya. Hapon mo niyang klase ron. O vacant na sa nako. Kaniya pa siya magsultihan tami. Pero di ko lang siya sultihan sa pag-ato ni Rafi sa amo. So ayan kong tawag. Hello, Emily. Hello, niyan ako sa school. Ikaw, Mike? Niarasab ko. Doon na. Hain kang dapita. Huwaton di ka din sa bench. Vacant pa rin ako. Pero ikaw, may klase ka, di ba? Di lang ako na kumusuod ron. Oo, nga naman. Basta lang. Paabutan lang ko diha. Doon lang ko. Balhinta. Crowded ka din eh. Bikan pa ka ni mo. At ito sa mga tindahan, no? Pabugnaw ta. Tara. Mike, nanimaho lagi kang bino. Niinom ka? Sorry. Karoon na bitaw. May problema ka? Kung doon naman,
may sikutan na nato rong butanga. Ang bahin sa unsa. Di na mag-iskot. Tungod kay nagkasabot ako. Nabaguhan ko nimo, Michael. Suka di ba ka mo inom og ilim nun nga makahubog? Nganong miinom man ron ka, ha? Doon nagkakipog at ng problema. Mao ba, ha? Sultihi ko, Mike. Mayo kay kita ra mo ni aron dinhi. Sultihi ko kung si problema nimo. Sige na. Balaki. O kung naman gani, gamay lang kong kiubos. Kung sa'y nahiupsan mo, o kinsagi kahiupsan nimo. Ang kausaban ko sa itong ikasabutan, ang pagkasal, kung magkatapos. Michael, mubalik na bata ng bahina na sad. Kaingon kong nakasabot na ka. Malaki. Okay na ko. Yang anong niinom ka? Kada na bang inom, sugod ako nilisod anak. Human anak, magpangita na ka. Ano na kusba ha? Dili na. Tungod kay, kapit ko magdisilas siya ganina. Ha? Nga naman? Labang na magunta ako. Ug dihay ko sugay sa kanan nga nagpaingon ako. May nilang gani kay ginali kong biras tao. Kung patong maong tao, tingali, kaligsan yun ko. Oh, Swerte pa nga akong kinabuhi. Michael, tilikid maayo nga makainom ka. Nga magkaton sa kag-inom. So, pakit kay ko anak. Tingalig mo na hinungdan nga magpalayo ko nimo. Dili na, Emily. Promise. Dili na. Di ko musulod sa bisyo ni Mama Estela. Alcoholic siya. Di amo na, parehas na unya mong inahan og anak. Unya kun mahibaw si mama nga palahubog ka na. Musabot nga ipalayo ka niya nako. Og iya kami niyo ni Rapi. Mao ba? Dili sa ingon anak ka sayon, Mike, oy. Nakagusto si mama ni Rafi, oo. Pero sa kong bahin, dili ko niya mapugos. Wa ko may kugma kang Rafi. Dakoy nga no bang naabot naman tas laing tao atong topic, oy. Laing butang atong iskatan, be. Kumusta sila, Vita? Si Mama Stella nimo. Kumusta naman day sila? Oh, mayo kay. Bisgot ka. Bisgot ka nila, Emily. Ni Lola ug ni Mama Estela. Kumusta sila, ha? Ambot ug tinuod bang gisulti ni Lola nako nga si Mama ko no, misulti niya nga gusto nang kalimtan niya mga panghitabo siya kinabuhi. Unya ko no, nangita na si Mama nako. Oo, ako kasabot sa gisulti mo, Mike. Pasabda ko na ko. O, huwag di mahibaw si Emily sa mga panghitabo sa kinabuhi sa kong ina. Uy. O siya kasilag nako. Kalit mo ka nahilom mo eh. Pasabta ko sa gisulti mo bahin kang lola o ni mama mo. O, kuhan, mag-order una tag babugnaw. O, may noong ko. Kainom ka magod og bino. Uhawan magid ko no basta makainom. Mag-order ko Diyos nga butangan o daghang ice. Ikaw sa may mo. Juice lang sab. Ayaw lang pabutagi og daghang ice ha. Anya apili og sandwich, please. Si Estela. Lawom ka ayog yun na. Pakiksultihan ko ka, ha? Estela? Iya, may tuyo ka? Ay, nakita tamangkod ka nga murag may lawom kayong gihunahon na. Maong midool ko. Mahimo ba og mahibaw-an ko kunon sa gihunahon na mo? Hiskutan ta pagbalik ang giingon mo nga. Kalimtan mo na ang mga pagkitapos imong kinabuhi. Nalipay kaayo ko, Stella. Tungod sa kanunay kong pagdamgo kang anhing mami, tiya. Kanusa ta magpamisa, tiya. Mag-agad ko nimo, tiya. Bisan og bakod, musayo tag adto sa simbahan. Pahinungdan ko nato og pamisang imong mga ginikanan. Labi na si Andrea. Mga unsa tang orasa mo adto, tiya. Labing maayo og sayo ug tambungan tagid ang maong misa. Tiya, ikuyog na to si Michael. Sige, mas maayo. Pero, basig may klase siya. Pahibawon lang gid nako. Basta ka ako na'y bahala nga musulti sa akong apo. Stella, nalipay kay ko sa kong nabati ron nimo. Nalipay kaayo ko. Hugabi mo kung sa'y, day. Pahinungod usab nis imong kaluwasan ang maong pagpamisa. Giluwas ka sa nahitabong disgrasya nimo sa milabay mga adlaw, dili ba? O, tiya, husto ka. Og, pwede nga magpaandam ta og pagkaon. Pahinungod sa kalag nilang mami ug papa. Sige, day. Kung mao'y gusto po, malipay kong mga kalag-anak. Tiya,
Dapiton ko na usab si Edo sa monte. Maayo tingali, no? Ha? Oh, sige, sige. Ikaw, dapita. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!